Hugot nga suporta ang gihatag karon sa Provincial Capital sa gipahigayon nga imbestigasyon sa National Bureau of Investigation kun NBI-7 kalabot sa kontrobersyal nga flood control project nga gipatuman sa nagkadaiyang dapit sa Lalawigan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo? Nagpadayon ang ipahigayon case build-up sa NBI-7 sa mga flood control project sa reyon ug apil nini ang sa Lalawigan sa Sugbo. Kini base usab sa mando sa Department of Justice matud ni Attorney Rinan Agustos Oliva. Gihangop sa Provincial Capital ang lakang sa NBI tungod kay nagtuo ang gobernador nga dili lang sa kauluhan kundi apil na sa Sugbo ang dunay mga proyekto nga anomaluso nga angayang mabutyag. What happens there happens everywhere, right? So I'm pretty sure it's just a matter of time na mabulgar ni sila, and I hope they will be. But I know for sure, no, during our meeting with the governors that the president is very serious in exposing these people. Samtang suportado usab sa gobernador ang mga gipahigayong lihok protesta sa katawhan batok sa korupsyon basta mas siguro lang ang kahapsay ug kalinaw. Gani posibleng mutambong siya sa mga panagtigom sama sa September 21 protest rally isip panaghiusa sa singgit sa mga tao batok sa lapad nga pagpangawkaw sa kwarta sa katawhan. Why not? If it's a peaceful protest, I urge everyone, if you want to vent out all your frustrations about what's going on now, I'm not sure if I will look at my schedule, no, but I have nothing against it as long as it is, there will be no distraction and no violence. Mora gid ang ako. Gidugang ni Bari 4 nga siya mismo anda magpa-lifestyle check ug buksan usab niya ang iyang bank account isip kabahin sa transparensiya. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.